Bolivia, live gikan sa 4th floor, multipurpose building sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Compound, Fernandez Street, Barangay 1, Cagayan de Oro City. At tangi, matag adlaw Miyerkules, alas 7 ngadtos alas 8 sa gabi. Sula Verbum D, ang pulong sa Diyos lamang. Uban ni Brother Gib Kalimutan, Masters in Theology sa St. John Marie Vianney Theological Seminary, Founder, Confraternity of the New Apologetics, Member, Episcopal Commission on Biblical Apostolate, Catholic Biblical Federation Southeast Asia, ug uban ni Reverend Father Robert Rowie Paho, Bible Ministry Director, Archdiocese of Cagayan de Oro. Matag adlaw Miyerkules, alas 7 ngadtos alas 8 sa gabi. Sula Verbum D, ang pulong sa Dios lamang. Kini nga programa hatod kaninyo sa Biblical Ministry sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Mga igsoon, mayong gabi kanyang tanan o sa ngalan sa atong Obispo Archbishop Jose Cabantan, ingon man ni Father Derjan Paborada, ang atong Director sa Social Communication Ministry, kang Father Juliano Riteques o ingon man kang Brother Lorenzo Luzon, makiguban kita kanyo sulod sa isa ka oras alang sa pagisugot-isugot sa mga pulong sa atong Ginoo. O importante ni labi ni karon nga bulan kini no, month of the Rosary, o parayon makita nato aktibo ang ato mga parokyano, lain-lain nga mga debuto sa Rosario. Matag adlaw ang mga kaigsuonan, musuroy sila sa mga kabalayan, magdala sa bahal nga Birhen Maria, ug atong gihangyo nga inyo kining dawaton tungod kay usa kini kapag ampo. Matod pa nga dili man mawala inyong kagwapo o kagwapa diha no kung magampo sa Santos nga Rosario. So muna atong gi-encourage ang tanan no nga mohimo sa pagampo sa Rosario uban sa inyong pamilya panimalay. Unya atong gi-timbayaon ang atong lain-lain nga mga listeners o mga viewers sa FB live streaming diha sa may Claveria nila ni Brother John Bunglay, yun man sab sa mga kauban sa Biblical Apostolate. Labi na kang Father Robert Paho, ang parish priest diha sa may San Alonso Parish, diha sa may Balingwan, ug karong Pizza 11 na gyud, tigumon diha no. Ang tanan nga mga gitawag nato makigsuonan sakop sa Vicariate Centeris, I think no. Diha sa may Balingwan, alas 8 kini paingon sa may alas 4 sa hapon. O ubay-ubay usab ang motambong niini. Itong atong panawagan nga moaktibo usab kita sa Biblia. Tungod kay according to Father Arlo, ang Executive Secretary sa Episcopal Commission on Biblical Apostolate, nga in the beginning was the Word. So sa sunugdanan mao gyud ang pulong, muna ang pulong sa Dios buhi ikayo. So atong isugutan kan makigsumaw kining mahitungod sa gitawag nato nga Rosary no, tungod kay atong nakita nga ang Rosary importante siya nga devotion or prayer sa ato mga kaigsuonan. O doon na po tayo mga siguro callers karon taod nga muhimo sa pagtawag makigsuonan alang sa mga questions. O kung na po yung mga questions, pwede nyo i-text ang number 0917-793-1179 no? Atong usbon 0917-793-1179. So kana makigsuonan ang atong number nga pwede ni kayo ninyo textan makigsuonan bahin sa gitawag nato nga mga questions, mga pangutana mahitungod sa atong pagtulunan sa atong nga simbahan nga Katoliko. O pwede po uban lain-lain na questions no. Pwede ra kay ninyo makigsuonan nga maoy gitawag nato nga mao inyo ipangutana kung doon na may mga further or other questions lugar nga gusto na gid ninyo no, basi di ta katulog diha og dili mahatagan og katin-awan. So welcome o pwede gihapon kay nga kana ang i-question. Now kining pag-grocery mga kugso atong bantayan nga most
of the Catholic practices or kasagara, no, siguro dili tanan, doon na gini background sa gitawag nato nga Jewish practices, no, doon na ni background magisunan sa Jewish practices ang atong gina-practice. Now, say for example, ang Biblia magigsunan, doon na po ni siya gitawag na to nga background sa Jewish practices. Tungod kay ang mga Hudyo kaniadto, nga practice po ni sila o gitawag na to nga mga chanting. O kining mga chanting makigsunan, ilan ning gibalik-balik. Example kining mga salmo, ilan ning ginabalik-balik sa ilang sinagoga. So sa ilang pagbalik-balik sa sinagoga, ang mahitabo mao nga ilan ning tubag-tubag, no? Doon ay tubag-tubag nga portion manang sa atong misa doon natay gitawag nga responsorial psalm. O kining ilang pagbalik-balik sa mga salmo, daghan ang ilang himon ini. O gani doon na pud sila'y uban pa nga mga practices lugar sama sa ilang gitawag ning tiamim, no? Ang Bible mismo ilan ning gi-divide into different signs or different accent. So doon na din sila makigsuonan gitawag nato nga pagchanting, no, sa ilang tanak. So dili lang din nila basahon kining Torah, Nevim o Ketuvim, muni ang tanak, first 5 books of the Bible, ang Torah, ang Nevi'im muni siya ang mga prophetic writings, o ang Ketuvim muni ang gitawag og mga writings. Doon na po sila ibang accentuation, napon sila mga melodies o kini ilan ning gibalik-balik. So kining repetitious prayer di ay dili ni bag-o sa mga apostles, dili ni bag-o sa atong Ginoong Kristo tungod kay even sa ilang gitawag nato nga even sa ilang gitawag nato makigsuonan nga pagbansay, makita nato nga gahimo na sila, no? Gahimo na sila og mga gitawag nato mga chantings. Sa to pa atong Ginoong Kristo aware na siya nga doon na giday chanting nga mahitabo makigsuonan sa mga practices diha sa prayers. So katong gitawag nato makigsuonan nga say for example, no, atong gitawag nga rosary or katong paglitok sa Ginoong Kristo sa Matthew 6:6-7 nga ayaw kamo pag repetitious prayer. Now, klaro kayo nga ang gilitok sa Ginoo is do not follow the pagans. Okay? Do not follow the pagans tungod kay ang mga pagans gahimo sila mga verbose or wording of prayer. So dili gid ay accurate nga translation nga botano diya og gitawag makigsuonan nga kung example botangan nato og gitawag nga repetitious prayer, ang targeton sa atong Ginoong Kristo sa katarungan nga ang ilang practice sa mga Hudyo, doon na po sila day mga repetitious prayers. Ug ang iyang gimension diri is ang mga pagano. Gani sa ilang tiamim doon na sila mga structures or mga gitawag to og chanting, no? At chanted Torah ang ilang gina-practice makigsunan. And then bisan sa mga panahon ni Apostle Paul, no? Adunay mga pag-mention ini Ephesians chapter 5 verse 19 nga naghisgot og mga salmo, mga himno o mga espirituhanon nga mga awit. So ang chanting dili bag-o sa ila, o kini mga chanting repetitious ni siya in nature. Say for example, diri sa gitawag og Revelation chapter 4 verse 8, Revelation chapter 4 verse 8 makigsunan ng mga anghel dito sa gingharian sa langit, matawag nato nga gahimo pud sila og mga chanting o mga repetitious nga mga prayers makigsunan. Okay? So, bino na to yung mga kauban karon, no, nga naa sa linya ug ato po silang tagaan o higayon, no, nga makatampo o makahimo og pangutana mahitungod sa pagrosaryo. Okay? So ato ni sila nga paabuton makigsunan tungod kay nindot pod nga ato silang makauban. Maayong gabi karon, no, live ta karon sa Marian Radio. Maayong gabi kang brother Sir Ernesto Seco makigsuonan diha sa may Baliwagan, Balingasag. Brother Sir, maayong gabi Brother Ernesto, kumusta? Maayong gabi diha Brad Clive. Medyo dire sa ato Brad Clive, medyo dire sa amo, dire medyo kilat-kilat. Okay. Medyo ulan-ulan. Oo, kusog yung ulan.
O kumusta man ang atong kuan ba no mga kaliyukan simbahan so far sa imong observation I think na kay mga ministries board no nga gihawiran din ha sa atong simbahan na Katoliko sa Baliwagan ba na nyo Brad Balingasag? Yes Brad, Baliwagan, pero ang ato dili lang pod ta aktibo sa kuan dinhi sa Baliwagan kung dili dito sa Hasaan Brad, sa Hasaan, no. Okay, sa Immaculate Conception Oo. Parish. Okay. Mm. Yes Brad. So padayon ba ang mga seminars diha Brad sa mga CFLA? Na pagyapon Brad, padayon gyapon, aktibo gyapon ang atong simbahan, aktibo kayo sa mga kalihukan Brad sa And then ah, ang atong pag rosary dito no Brad Ernesto, kumusta ang atong pagbansay sa rosary labi na diha sa atong mga kasimbahanan kabalayan? Buhi pa ba ang atong pagrosaryo din ha? buhi kayo Brad, na buhi Okay. gid kayo ang pagrosary gali sa eskwelahan, sa among eskwelahan mismo doon na po kami October devotion, no, matag buntag. Tayo sa Okay. buntag atong mga bata rosaryo. Nabalhin day tud ko karon Brad, kan makus kasinglot nabalik ko karon sa Tambal National High School do pa lang kasimanan. Mm. Happy ko kay atong nasugdan diha nga pagrosaryo sa Tambal, nagpadayon gyapon karon. Okay. Gawas sa simbahan, of course, ang simbahan kanunay mga aktibo diha sa pagrosaryo. So sa Villanueva ni siya Brad. Oh yes Brad, anak ko karon na assign sa Villanueva, Tamubong Balakana sa Villanueva. So ang nakanindot ani kay ang imong kuan diha no legacy about sa pagrosary sa mga batan-on nagpadayon. So unsay nakita Brad? Attractive ba ang rosary sa mga batan-on karon? Sa akong nakit-an Brad, aktibo tungod kay ang mga bata maayo man makasabat man no diha sa pagrosaryo nato, no. Ato sa silang gi-encourage gyud nga kung mahimo kay ang ato man sad gud sa DepEd ang atong core values kini mang makadiyos, makatao, makakalikasan, makabansa, pinakauna gining makadiyos. So usaha na Brad, pamaagi sa pagpractice niya na mao ang pagpractice sa atong pagtuo labi na sa pagampo sa Santos Rosaryo. Okay, salamat kay Brad no og siguro og unsay imong mga panawagan sa atong mga kaigsuonan Brad labi na gyud sa naminaw karon diha sa May Villanueva about sa pag-ampo sa Rosario sa mga naminaw kanato nagtan-aw kato karon live diri sa 91.9 sa Marian Radio. Ang ato ding mga panimbaya diha sa tanan natong mga tigpaminaw, no, sa atong mga kaubanan sa ato usab mga grupo sa Confraternity of the New Apologetics diha sa Villanueva, diha sa Hasaan, diha sa Claveria. Maayong gabi kaninyong tanan ug manghinaot kita nga padayon ang atong pag-ampo labi na karon sa atong panahon nga daghan kayong challenges, daghan kayong mga hagit, mga katalagman nga niabot na apay mga kagubot sa kalibutan karon busa usani ka challenge nato isip mga Katoliko, mga Kristiyano nga magpadayon kita sa pag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan o safety, no, sa tanan. Bago pa lang na inhitabo dito sa Cebu nga grabe nga linog, no. Posible pod nga mahitabo na siya bisan asang dapita sa atong lugar, so gikinahanglan gyud nga kitang tanan mahimong maintuon. Okay. Na ba kay na sagap di nga question about sa Rosary Brad or any sige. Kung question lang sa Rosary, ang pinaka-common mong god nato labi na sa mga non-Catholics, no, nato nga mga kaigsuonan nga ang Rosaryo usa kuno ka kanang pagano nga practice tungod kay balik-balik man, no, repetitive nga pag-ampo nga matod pa nila dili siya practice sa mga real Christians kundi nagikan siya sa mga pagano Brad. Siguro mas nindot siguro kung imo nang maklaro din sa atong tulumanon karong gabion Brad. Okay, so ato nang tagaan o pagtaga no. So salamat kayo Brad Ernesto sa imong panahon nga gihatag karon ug basin mag-connect pinis sa Brad Ernesto kanato kaigsoon kada Miyerkules no alang sa atong pagig-uban sa iya. Brad, salamat kay mang gabi. Kalipay kay nako Brad kung imo kong matagaan og higayon nga makapaambit diha sa din sa imong programa. Okay. Sige, salamat kay Brad Ernesto. God bless sa imo ug sa iyong family ug atong tubagon kanang pangutana mag-isunan gikan sa May Villanueva. Salamat kay Brad ug maayong gabi. Okay, salamat sa tanan. Okay no, mo tong pangutana ni Brad Ernesto mag-isunan niya nasagap may tungod kini sa gitawag nato nga rosary nga kini daw pagan. Actually, we do not deny no nga sa mga pagans lugar when we say pagans, this is something negative no.
Ang pagans mo ang term nga gigamit sa mga Hudyo pag dili ka sakop sa Hudyo makigsunan. Basta wala na pasabot nga dautan ka na. But of course sa practices lugar, most lugars na observe nga medyo dili align ang ilang pamaagi sa Jewish nga concept. O gidala po nila sa mga Christians, no? Nga ang mga non-Christians gitawag pod og mga pagans. Og napod sila yung mga repetitious prayers. Dili na to na i-deny. Now, ang repetitious is not evil in itself. Tungod kay sa Revelation 4 verse 8, Matthew 16, atong Ginoong si Kristo, no? Sa Matthew 26 magigsunan, naghimo po siya mga repetitious prayer. So, ang mga salmo gina-repeat nila. What is important is ang content, no? Ang content sa gitawag nato nga prayer makigsunan kung dautan ba or maayo. Ang sa Katoliko, klaro sa ato nga ang contents ng prayer coming from Catholic principles sa sacred tradition sa mga apostles ug sa Bible. So muna hinungdan nga klaro sa ato, sigurado ta ng atong repetitious prayer sa rosary, dili kini dautan makigsunan ang gitawag nato nga repetitious prayer sa katarungan nga klaro man kini, no? Gikan kini sa atong Ginoo. Ang development niini gikan kini sa mga early Christians, naghimo sila mga repetitions like Kyrie eleison, o ingon man ang gitawag nato nga Our Father, gitawag lang Pater Psalter, and then na-develop po ang Hail Mary to honor Mary. So muna nga ang development ini is very Christian and very scriptural ang gitawag nato nga kuan makigsunan kining gitawag nato nga rosary. So dili siya pagan. Meaning to say, when say dili pagan, ang source ni ang atong practice nini dili inspired from pagan practices. Pero actually dili sa ka ground, no, nga pag pagan it's erroneous or dito nagigikan. Kay example ang cross. Ang cross is pagan in origin. Ang Romans nagamit og cross, ang ibin ang mga other religions, no, doon na po sila gamit ng cross, yung mga Buddhisms. But nahatagan kini og new meaning diha sa atong Ginoong Kristo. It was Christianized, no, ang cross. When Christ died on the cross, doon na siya new meaning, and that is salvation para sa tanan. So although pagan siya, but tungod kay ang atong Ginoo nagpakamatay man sa cross, doon na siya new meaning. So wala nagpasabot nga even if it is coming from pagan practice, apan sa diyan na transform na siya into Christian practice. When you say Christian practice gikan kang Christ, doon na siya new meaning. Ang pagan meaning wala na na-retain. Wala nagpabilin nga atong gihuptan ang pagan meaning. Tungod kay ang cross lahi sa meaning. Sa mga Buddhist lahi sa meaning ang cross. But sa ato Christian coming from Christ, bot nga doon na po siya lahi nga meaning o kana atong gihuptan. So although nga pagan ang cross in origin, nasa new meaning diya sa Christianity. So dili usa ka ground nga kung dunay gi-practice sa pagan nasad sa Christianity sayop na. Kaya even the cross is a pagan practice but it was changed tungod kay atong Ginoong Kristo namatay man sa cross makigsunan. So kana ang atong usa sa bantayan, no? Usay mga arguments sa atong makigsunan nga dili mo sarang or dili kayo mo matod pa dili kayo grounded nga mga questions. Maayong gabi, Brother Ben, no? Live ka karon sa Marian Radio. Si Brother Ben makigsuon ato ni igsuon kauban gyapon sa Confraternity the New Apologetics. Imo mga panimbaya sa mga namina, Brad? Maayong gabi diha sa tanan ko makigsuonan diha ni Kristo. Okay. Malipayong pagpaminaw sa atong karon sa atong topic karon. Nabay mga shout out na to nga mga kauban diha, Brad? Basta na kay i-shout out nga mga kauban na to. Ang na-address akong balay karon akong family, my wife, then my two sons, and shout out ko kang Brad mga kauban na mo din sa Villanueva nga mga Ligo Ministro o kaning sa CNN nato nga mga kauban. Okay. Kumusta, Brad? Na ba kay mga nasagap ng mga questions din about sa rosary? So far, Brad, ang kaning rosary ito sa Okay, medyo choppy, no? Ang imong Brad? Ang imong linya?
hello or more nawala si Brad Ben magigsunan no sa kahanginan. Nara. Diba, wala Okay. wala. Signal diri ba kay ulan diri sa amo karon. Oo, kusog ang ulan. Ana kay nasagap nga mga questions na Brad about sa rosary? So far Brad, ang sa atong mga kauban na maayo man pagka explain mo atong last na po nga Sunday sa Nazareno Mm. o busa wala na yung mga pangutana pa kayo regarding clear na gyud kay kasama. Okay, so very good kay no. Okay, so salamat kayo Brad Ben sa imong panahon ug sa siguro punpo no makauban pa nato si Brad Ben makigsuunan ato ning gitry karon no nga PDDI makakonect sa makauban sa lain-lain ni mga lugar. Brother Ben, ang imong panamilit or any words of encouragement sa atong mga kaigsunan nga maminaw sa rosary? Or I mean Kanon. magampo sa rosaryo. Sa ako man kaigsunan din ni Kristo kanunay nga atog yung taan ng atong mga panahon, hatag og saktong panahon o time alang sa pagtuon sa mga pagtulunan sa atong Roman Catholic Church. Okay, salamat kayo Brad Ben og mayong gabi kanimo. Daghang salamat sa pakiguban. Magdidisap sa tanan. Okay, makigsunan no, mao kato si Brad Ben ato pong kauban sa confraternity. Ubay-ubay po sila no, naiguban kanato og ato ning pang connect ato mga kauban tungod kay doon na po yung mga updates no, sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar makigsunan og nindot pod nga ato silang makauban matag karon og unya no. So sige, nindot ni og napatay isa no kauban ato ning tawagan makigsunan alang lugar sa mga questions or mga butang matagaan nato og importante kayo nga pagtagad nining atong pagampo sa rosaryo. Kay napon siya gigather nga mga questions sa iya mga estudyante kausa mo siya ka teacher unya nakita niya nga daghan pug kaayo ang gigather nga mga questions tungod kay daghan no ang mga bata ubay-ubay gusto sila nga masayod unsa gyud ang pagrosaryo kana ang ilang pinaka interest og ang rosary nindot ni tungod kay ang meaning nini makigsuonan ang meaning sa rosary basabot siya nga gikan sa pulong rosaryos nga bouquet of roses. Now kining rose tanaw na to lugar diya sa Bible sa Songs chapter 2 verse 1 ang rose nagsymbolize siya sa kababae o nagsymbolize po siya og kalipay no. Isaiah 35 verse 1 una kining gitawag nila og beads makigsunan no? Beads of roses, beads. Nagpasabot po ni no sa English or Anglo-Saxon nga term, nagpasabot po siya og prayer, so nga rosary beads o rosary prayer. And then ang word po nga crown and chaplet had the same meaning prayer no. Ang crown corona og ang word nga chaplet the same sila og meaning, both pasabotan na prayer. So kung maglitok ka sa rosaryo no, kung maglitok ta sa rosaryo makigsuonan, ang mahitabo mao nga at the same time naghimo ta makigsuonan og prayer at the same time pag-honor kang Mama Mary makigsuonan. Okay, so kana siya ang gitawag nato nga importante. So we are creating a prayer at the same time we are offering a rose to Mother Mary. Nag-offer ta og prayer at the same time naghatag ta og rose sa iya. Namo ni gihimo sa monk atong 6th century. Nga usa ka monk gahatag siya og rose diha sa statue of Mother Mary at the same time praising Mary. Apan niyang gihimo kaniadto Hail Mary ra, wala pa na ang sumpay nga Holy Mary Mother of God no. Si Saint Peter Canisius, Girolamo sa Bonarula, sila ang responsible aning gitawag nato makigsuonan nga Holy Mary Mother of God, pray for us sinners now in the hour of our death. Amen. And kini siya nga inspiration na inspired sila no gikan sa lanlain nga mga groups, like say for example ang mga ascetic Christians in the 4th century, ang mga hermit na to, ang mga Carthusian nga mga monks, nagahimo sila og mga repetitious prayer. O kini na develop siya, naporma siya no nga rosary.
Even in year 800 si Saint Gall of Riznio, doon na po yung gihimo nga repetitious prayer. And then ang uban po no, some sa mga gitawag nila nga makigsuunan sa mga salmo, gihimo po nila 1096 na porma pod ang 50 ka Our Father, o niabot po ang panahon nga 1188 pinagi ni Saint Albert the Great na porma ang gitawag makigsuunan nga rosary. Por sa unang lugar, Hail Mary, mystery diretso. Lahi na siya nga porma karon. So ang nagresponsable ana karon so far sa research, ang mga Carthusian monks nga 150 inspired by 150 Psalms, at the same time nagplaster ining na Apostles' Creed, 1 Our Father, 3 Hail Marys, then 1 Our Father, and then akaning mystery, din 1 Our Father, then 10 Hail Marys. Kining nga set up mao si Henry Carcal, usa siya ka estudyante ni or disipulo ni Saint Dominic, no? Siya naghimo niini. O niya Saint Peter Canisius 1415 na 45 sa Council of Trent yang gi-propose ang kining Hail Mary nga sumpayan sa Holy Mary Mother of God tungod kay in 1495 si Girolamo Savonarola ang iyang ginaampo is Holy Mary Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Panahon ni Saint Peter Canisius, iyan yung usa makigsunan in 1545 niya yung propose sa Council of Trent, and it was approved as the prayer of the church of 1592. Muning gitaw to na porma o gid-adapt nila ang litany dito sa Loreto, Italy. O kining litany na to karon mo na ni atong makita magigsunan, no, atong ma-experience sa rosary, gikan ni siya sa Loreto. And October 16, 2002 gihimo pod ni Pope John Paul II ang gitawag na to makigsunan nga matud pa Mystery of the Light. So nadugangan siya. So muni ang pagkaporma sa atong rosary, usa siya ka development, usa siya ka prayer nga very beautiful tungod giuno nato sa Mama Mary. Ang woman tagani mo nag flowers, no, kana gid ang pinaka symbolism sa pag-as admiration, sa respect, o ingon man sa gitawag nato nga pag-love sa usa ka inahan, pinaagi sa gitawag nato nga makigsunan kining paghatag og flower. Now, the flower to Mary is also a form of prayer. O kana nga prayer, muna siya ang prayer sa gitawag nato nga rosary, mga kaigsunan. Okay, mayong gabi, no, kang Ma'am Michelle Bima tanyo diha sa may Lagindingan. Live karon sa Marian Radio. Kumusta, Ma'am Michelle? Sir, diri sir karon kusog gid ang ulan, no. Grabe gid ang na timing gid nga pag-start sa imong live mo gid pag-ulan, sir. Okay, so oh, anyway, pero makita man ni ang recorded live na to, pwede pa ni ma-review sa atong mga viewers. O amping mo din no, kay kusog mo ni kayong ulan, wala ba baha, di ba bahaon yung area diha? Dili naman po din noon, sir. Lagindingan naman po. Okay, so so far ang Lagindingan walay problema sa baha, no? Kay murag layo, walay suba diha sa Lagindingan, no? Napay suba diha sa Lagindingan? Pero mga ginagmay ra, sir, na dito sa lahi pod nga barangay. O lahi nga barangay. Okay. So salamat kay safety ra pod mo diha sa may Lagindingan. Now shout out sa Ma'am Michelle ang imong Michelle, shout out ato mga viewers, mga listeners, imong mga estudyante, no, kay usab mo siya ka teacher magigsunan si Ma'am Michelle. So i-shout out sa imong mga estudyante o mga kauban nato diha sa may Lagindingan. Salamat kay sir, no. So mayong gabi sa tanan og sa especially prayers pod sa mga atong victims sa Cebu, no, kay kusog ang linog nga ilang na experience. And shout out di ay sa akong family yapon sa Lagindingan, mga Tanyo ug Daniel family, and also po shout out sa akong mga very botan ug mga interesado kayo sa to, praise the Lord. Mga interesado kay sila nga makatuon pod sa ato ang pagtuo og especially sa Ginoo og sa relihiyon. So,
shout out kay karon sir nananaw sila ang uban kay i-invite na ko sila sa mga interesado lang. Nananaw sila karon sa live and Okay, very good. from grade 9 so also from grade 10 dayon ang uban pod kay walay load one day praise God ayo kay nagminaw sa radio. Oh, okay, 91. very good. No? Salamat kayo sa mga estudyante, mga young people, no, diha sa may lagindingan o sa inyong Sa pag-monitor, Mauswagon, kauswagan, no? Mauswagon, Mauswagon. school. Mm-mm. Okay. Pwede ni mo silangan lan, Ma'am Michelle, na kayo ma-remember nga mga names. Pwede ni mo silangan lan. Ako mga estudyante, daghani sila sir, murag silang sa karon ang akong nabalaan nga naglantaw no nga one silang Yami Adnan from grade 9, napod silang Sarika from grade 10, si Kim Magtayo from grade 10 dayon si Catherine Tanyo from grade 9. Okay. 7 IS. Napa po uban, wala pa siguro na ko nalantawan no kay dagan man ni sila nagpakita nga interested sila kay dagan ti ikan pangutan Mm-mm. na ilang gihatan. Okay. Na ba yung mga questions ato mga estudyante diha about sa rosary? Naay mga pangutana sila diri sir daghan. Pero sa tan isa ra gyud ang about sa rosary. Okay ra og mga klase lang tabi, okay ra kayo. Okay ra baglay sir. Mm-mm. Yun na po ning about sa rosary. Unang nga pangutana diri, dili ba ta makasala kay Jesus Christ kung mag-ampo ta og rosaryo? Okay, dili bata no? Makasala kan Jesus Christ. Kung magampo sa rosaryo, dili gyud ta makasala no? Tungod kay ang atong Ginoong si Kristo mismo iyatang gitugyan sa atong mahal nga Birhen Maria, no? Makita nato na sa John chapter 19 verses 26 to 27 nga giingon didto magigsuonan matud pa, behold your mother. So gitugyan ta ni Jesus Christ sa iyang mama. Unya ang mga Hudyo ang ilang queen, ang ilang reyna dili ang wife kundi ang mama sa gitawag nato nga hari. Og sa 1 Kings chapter 2 verse 20 doon nagi-ceremony ani no. Ang ceremony mao nga naglingkod ang hari sa trono. Unya ang mga tawo nga dunay i-request sa hari, buadto sila sa ilang mama sa hari. Unya mayon sila og shalom or peace. Unya ang mama din sa hari ipalingkod kini siya sa trono, tupad pod sa trono sa hari. Unya ang hari mo bow down pa sa iyang mama, mo bow siya sa iyang mama, iyang ipalingkod iyang mama sa trono. Unya mayon din ang hari nga inahan ko unsa may imong i-request kay akong ihatag kanimo dili kung walibad bisan unsa. So nindot ka na nga ceremony no. Ang mga tawo moingon sa reyna nga mama sa hari og shalom. Unya ang reyna sa hari moduol din siya sa hari makigsunan og dad-on niya ang request sa mga tao ngadto sa hari. Gi-portray ni 1 Kings chapter 2 verse 20 sa Bible. Now si Jesus kay siya man ang hari no. Revelation 19:16, King of Kings atong Ginoo. And so therefore, ang iyang mama, Queen of Queens, reyna po diyang mama. So gi-turn over ta ni Jesus Christ sa iyang mama og si Mama Mary po dayon mo dala sa mga prayers mo hangyo ngadto sa iyang anak. O sa atong pag-pray sa rosary, mayon matag maghimaya ka Maria, o kaning word nga maghimaya ka Maria, kung ato nilitikon sa Hebrew, Shalom lak Miriam Melias Hakesed Adonai Emak Beruka at Barashim Mobarok Peribesnet Yeshua. Sa ato pang kiniding Shalom nato makisunan sa Hail Mary, kini atong Hail Mary, mao ni ang Shalom nga atong gilitok sa Queen Mother. Tungod kay ang Queen Mother kaniadto gatawgon nila ilang i-praise, ilang i-honor with the word Shalom. Unya ang ato ding second nga part is maning Holy Mary, Mother of God, pray for us. Nanong petition, no? So muna siya makita Ma'am Vema no og sa mga estudyante nga naminaw karon nga kining atong gihimo nga Hail Mary na doon na Holy Mary. Makita nato nga mo ni ang gi-reflect and fulfillment diha sa Old Testament nga ang mga tao moadto sa Queen Mother o niya mayon sila shalom ug mohatag din sila sa lang request. So muna pod ang atong Hail Mary. Sunada yung sumpay no sa Hebrew Miriam Hakido sa him ha Elohim hiptali
Baadinu Hakotim. So nindot kayo magigsuunan nga gitawag na to nga prayer sa rosary nga mo dinhi ang gusto sa atong Ginoo kay iya man tang gitugyan sa iyang mama. Ngayon man siya John 19:26-7, behold your mother. Okay? Salamat kay sa unang pangutana, no? Michelle, basi naingalan ang nangutana na Michelle, ha? Pwede ran nimo isulti kinsa og asa gikan ang pangutana. Sige sir. Wala man noon siya. Napoy uban diri nga nagbutang ko sila ngalan. Nari ni siya follow up mga question sir. Ani? Okay, sige. Kanang kato dili ba makasala dayon og unsa pud ang basihan nganong magampo ta og rosaryo? Muna iya ang follow up. Okay, so unsa ang basihan nganong magampo ta og rosaryo? Tungod kay una gitugyan ta, no? Mo ta tubag Jesus Christ sa iyang nanay, sa iyang Mama Mary. Then at the same time ang mga Hudyo sa nagahimo sila og kining chanting. Kining chanting repetitious prayer muna ang mga salmo. Gani makita nato na Salmo 136 verse 1 to 26 na diha ang repetitious prayer makigsunan. So muna ang naghatag inspiration sa mga early Christians nga maghimo po sila repetitious prayer. Ang una nilang gihimo ni salmo gyapon, pero ang uban nilang mga members, mga conversy, dili man makabasa, no read no write. So muna nga nahimo sila another nga repetitious prayer, inspired lugar ana, no? Amo ning ito Kyrie eleison. Na Revelation 4 verse 8 po didto po sa langit do na po chanting, gibalik-balik, God is holy holy, no? Gibalik-balik sa every night and day and forever and ever, gibalik-balik ang paglitok. So chanting yapon. So naka-inspire ni sa mga early Christians. So naghimo sila og chanting Kyrie eleison, Lord have mercy, and Pater Psalter ang Our Father. And then nakita po nila nga ang atong inahan i-honor po, no? Kay Luke chapter 1 verse 48, all generations will call Mary blessed. So all generations matawag kang Mama Mary og bulahan. So muna nga na-develop po nga i-honor si Mary magkaisunan. Munang ila pong gilitok ang word ni Archangel Gabriel sa Luke 1:28 nga hail full of grace, the Lord is with thee. O gisumpay din nila ang kang Elizabeth, no? So diha na porma ang rosary o muna atong basis ngano nga kita ga pray sa rosary. Okay? Salamat kay ning nindot kay interesting kang question sa mga batan-on diha sa may lagindingan makaigsunan. No, salamat kay sir no, nindot gid kayo ang pag-ampo nga rosaryo. Dayon naapoy pangutana diri sir pero dili na siya about sa rosary. Okay ra. Kani sila nga mga bata nagbutang sila sa pangalan kay gusto daw okay ra daw sila o ganahan sila nga ma-mention ilang name. So kini no nga pangutana gikan kang Charmin Jane Apple. Tinuod ba nga naay langit ug impyerno nga mapadulngan sa tao inig mamatay? So tinuod ba nga dunay langit ug impyerno, no? Kay kung walay langit ay useless atong gihimo din no? Sayang. Or wala pa impyerno, magtinunton na lang ta. But actually, sa mga pinaka-proof nga makaingon ta nga dunay langit ug impyerno. Ang pinaka-proof ani, no? Igsuon natong batan-on nga nangutana, mao ang atong Ginoong Kristo tungod kay na-resurrect man siya. So sa dihang ni-resurrect siya, klaro gigayo nga ang iyang mga teachings tinuod makaigsunan. Ug ang teaching sa itong Ginoo nag-include yun og langit og nag-include usab og impyerno. So muna nga kung wala na banhaw atong Ginoong Kristo, then makaingon ta ay wala gid ay langit siguro, no? Basig joke ra ng langit, hinadlok na sa mga pari na. Pero kay ang atong Ginoong Kristo na banhaw man, nahawiran man gid nila, unya nakauban pa nila 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Sa to pa nga tinuod gyud nga nabanhaw atong Ginoong Kristo, sirado ang lawak, makasulod siya og kalit. So klaro gyud sa ila nga atong Ginoong Kristo makaigsunan, nabanhaw gyud siya. Muna nga ang mga early Christians para gyud nga matuuhan sila nga tinuod gyud ang ilang nakita na dungog ug nahikap nga atong Ginoo nabanhaw, dili sila mahadlok mamatay kung pang-ihawon po sila ipangbahog sa leon, pang sunugon ilang mga lawas o niya usahay panglansang pa sa uban sa krus. Iyon ana pamputlan sila mga ulo. Ilang gipakita nga dili sila mahadlok sa kamatayon para nga mutuog yun ang mga tao na tinuod gid nga nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. So mura nga naporma ang Katoliko tungod kay nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Kung wala siya nabanhaw, sayang, useless ang tanan. Minsan Pablo, no? 1 Corinthians 15:14. Sayang ug kawang amo mga pagsangyaw o mga pagwali kung wala nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. So kay nabanhaw man siya, klaro gyud nga tinuod gid siya. Iya mga puro tinuod. Ug tungod niya na motuta sa iyang gisulti. O iyang gisulti
nga doon nagyoy langit magigsuunan, no? John 14 balang daan, yun siya nga mag-prepare siya lawak para sa atong tanan. Onya sa Mark chapter 9, 46 to 48, giklaros ng Ginoo nga doon na gidi ay impyerno makigsuunan. So muna nga biblically doon nagi impyerno, og sa mystical experience mo sa itong mga saints, no? Mga visionaries na to nga mga santos, nakita nila mag-isunan, gipakita sila sa mahal nga birhen through apparitions nga doon na giday impyerno og langit, og daghan ang nag-antos sa impyerno, og kasagara ra ba sa nag-antos dito katulang dili mo to og impyerno mo tingin Saint Faustina. So muna nga atong tuuhan yun tinuray doon nagilangit og impyerno igsuon. Salamat kayo sa nangutana, no? Nindot ni mga bataw nangutana. Napay next question, Okay. Ma'am Vima. Okay. Napapod ni sir, wala siya nagpaila sa iyang pangalan, ang iyang pangutana. Sala ba kung bayot ko or tumboy ko? Okay. Muna iyang pangutana. Sala ba kung bayot or tumboy? Ang posisyon sa simbahan ito ipaklaro ni Daan, no? Nga kining pagkabayot og tumboy, kung bayot ka o tumboy, you are still love the Lord, no? Kaya base ma-charge sa genderism, you are still love the Lord. Onya, ang love ni Lord, usa ni ka transforming love nga mudawat na kung kinsa kita. Now, kung ang atong orientation is bayot or tomboy, ay importante lang sa diha nga dili ka maghimo og sala. Okay? Dili ka maghimo og sala. Kana lang sa siya. O kung dili ka maghimo og sala, bisan imong orientation lugar is bayot kag tomboy, then dili ka maimpyerno makigsunan, no? Maluwas gyapon ka didto sa gingharian sa langit. Apan according to sa panahon ni Pope John Paul II, nga gi-consider na siya as pwede ni siya psychologically ma-transform, no, ang kiningon ani nga mga cases makigsunan. So muna siya nga if we accept who we are, we can, no? Naman ko nakoy ko anani manggod, no, Michelle. Nakoy kaila. Serious case man ni nga dito gid siya sa Japan. Okay? O dito siya sa Japan lugar. Babae gid siya dito, no? Ang kulang na lang lugar sa is kinig yung magpa-transplant na siya. Kana na lang gid ang kulang. Kung tan-awon nimo ang iyang picture atong mga panahon na makita gyud nato nga gwapa gid siya nga babae tan-awon, no? Ingon na. Pero na-transform man gyapon siya sa mubong nga pag-istorya, no? Kung paminawon nimo ng kanta ni Blackjack, mo gid na iyang kaagi, no? Ingon na iyang kaagi, and I believe nga possible mo na naka-inspire. Na-transform man siya karon, no? And kuan na gid siya, kining mo counsel na siya sa mga LGBTQs nga maigsoon, motabang na siya sa spirituality, and then mo assist na siya. So wala na pasabot nga dead end na gina siya nga condition, life condition, but pwede ba day nga ma-transform kaya anong naaman siya na-transform. Daghan pod ang nisunod sa iya nga na-transform gihapon, no? And they experience God's love, no? They experience God's power. So manatong advice na igsuon nga dili lang magpakasala, continue prayer and leave, no, o unsay mga gift nga gihatag sa Ginoo sa imo, ato na siyang puy-an. Kaya ang pagpakasala mo gina siya makapahatod kanato sa impyerno. Kung makasala man, basol gyud, no, balik kita punta sa Ginoo, man chance dili po nato mayong ikondenar nato tong kagulihon kung makasala ta, but we have to go back to God, repent, kumpisal sa pari, o balik gyud sa Ginoo. Okay, salamat kayo sa maong pangutana. Okay, salamat kay sir, no. Napoy akong nadunggan nga testimony pod nga Black American nga bayot pod siya, no, active kay ang kanang sexual activities with same niya nga gender orientation, pero through pod sa kang Jesus Christ nga na-change pod siya. So iya pong gi-testimony nga possible di ay nga gikan ka na dayon ma-change ka kung naka-repentance na siya, sir. So ako na to siyang gamay nga sharing. Okay, salamat ka ni Ma'am Michelle. Sa napoy isa pa ka pangutana diri, gikan ni siya ka wala siya nagpaila. Ang iyang pangutana, sir, kay why do Catholics worship some statue even though the gospel says that it is a sin to worship symbols and statues? Kamo siya. Mana iyang sir. Okay. So ang Bible nagsulti nga dili mag-worship og statue, no? So mo nang gitawag og idolatria. Ang ido meaning
image ang latria worshiping as God. Okay, imong gi-worship as God. Okay? Salamat ka na nga pangutana. Aton ipaklaro, no? Ang word nga worship, gikan sa word nga worship, word. Paghatag word, katagan mo word ang usa ka butang. Now, going back to yourself, na ourselves, ang mga butang ba nga atong gipanghuptan diha, nabay word or wala? Nasa yung mga word, di ba? So, worship siya. Kaya ang worship, paghatag ni mag word o sa kabutang, imong cellphone, gitagaan ni mag word, imong TV, imong pamilya, imong balay, imong sakyanan diha, gitagaan ni mag word. And that's a form of worship. But dili siya latria. Kaya ang latria, kung himuon mo siya nga God, so muna siya ang kuan diha no bantayanan. So makita na to nga, dunay different level sa paghatag word. Dunay different level sa pag-worship. Ang absolute worship, mo ning gitawag latria. Nga imo siyang gihatagang word as God. Okay? So taas gid siya, highest form of level. Dapat ang usa ka butang kung nakay TV diha na imo nang hatagan og absolute worth na kana makigsuonan, idolatry siya. Matawag siya nga paghatag og worth or idol worship, no? Yung nana siya ang may tabo nga kuan diha, no? Butang mahimo siyang Dios. So makita nato nga nanghatag lang nga level sa worth. Imo ginikanan gitagan nimo worth. Murang giyon sa Bible, no? Honor your father and your mother, Exodus 20. Gitagan nimo worth imo ginikanan pag imo ba sang gihimo nga God? Wala. Pero isa sa ka form of worship tungod kay ghatag ka og word sa ila. So ang Ginoo naghatag ta siya absolute nga word mo nang worship, absolute word, adoration. Ang mga saints ato pong gi-honor kay mga buutan sila nga mga tao mo nang gitawag og veneration or dulya. So labaw-labaw si Mama Mary mo nang hyperdulia o niya ang mga saints is dulya magkaigsunan. Kang Saint Joseph proto-dulya or first siya nga taganog veneration or honor. Yung na ang nahitabo. Kining gitawag na to nga image, ang atong gihimo ani is respectful nga respectful veneration. Okay? Nag-venerate ta, naghatag tag word sa image kay dili man pili walay word ng image, butahan nimo mga bulak o niya imong giampingan. Ang pag-amping diha gitawag na sa respectful veneration o sa kapaghatag word in a form of respect. At the same time, relative ang respect. Relative respect magkaigsunan, no? Relative veneration, relative respectful veneration. Kana ang term, no, sa catechism, respectful veneration. Buti pasabot ana mao nga ang atong paghatag og word sa usa ka estatwa dili kay sa estatwa lamang. Atong giampingan ang estatwa, gitagan ta siya word tungod sa iyang girepresentahan muna sa Council of Nicaea 787. So kay ang estatwa nagsimbolo man sa atong Ginoong Kristo, formally ato siyang gihatagan og word motong atong giampingan, di ato pwede buak-buakon siya. Iyon na siya, no? Gitawag na siya og relatibo sabot nga exist ang atong paghatag og respect og word aning estatwa tungod sa atong Ginoong Kristo mo yang girepresentaran. Say for example, ang leader sa usa ka religion, leader o pastor ninyo, di ba? Dili man niyo tumban ang larawan sa inyong pastor. Ang kining picture sa imong maestra, diha, no? Or principal, imo bang tumban ang larawan sa imong principal? Wala nimo tumbi, dili nimo na kaya tumban or else basin og ma-charge ta diha legally. Tungod kay naghatag ta og word sa picture mag-igsunan, aban kana siya nga paghatag word sa picture relative. Tungod kay dili mo exist ang atong paghatag og word sa picture sa imong teacher, sa imong principal kung wala ni nagrepresent sa imong teacher o sa imong principal. So ang picture kay nagrepresent man sa imong teacher, nagrepresent man sa principal, nagrepresent man ang picture sa barangay kapitan, nagrepresent ba sa mayor, tagaan nimo siya og word tungod kay naa siya girepresentahan. Kana siya ang ato nakitaan. So muna siya nga diha pud sa Bible gitagaan nato og word, no, ang image, not because of the image itself, but because of what the image is representing. Ang best example niya is Numbers chapter 21, no? 1 to 9, nga ang brazen serpent, bronze siya, nga halas, pero mga tao dito sila nagtanaw sa bronze nga halas, and then na-cure sila, na-heal sila sa ilang mga paak. Ang katong bronze nga halas, nag-symbolize to sa atong Ginoong Kristo sa John 3:14. So makita na to ang relative veneration, nga ang ilang
honor makigsuonan sa bronze nga halas nga dito sa nitan-aw ni tutok pag-ayo, nag-reflect dito kung unsa ang girepresentahan sa bronze nga halas. John 3:14 nag-represent siya sa atong Ginoo in a prophetical way. So muna po na nga sa Katoliko, kini pong mga ribulto nga naada sa simbahan, nag-represent pod sila sa atong Ginoong Kristo o sa mga santos. That's why ato nang gitagaan, giampingan tungod sa ilang girepresentahan, dili gid sa ribulto in itself. No mo nang gitawag relative veneration or relative nga paghatag og respect or worth makigsuonan sa usa ka ribulto. Pero ang highest o absolute worth na to, tagatong worship nga pinakataas, mao ang atong Ginoong Kristo. Ang atong Santissima Trinidad tungod kay Diyos o sa ka Diyos, three person og mo na ang highest na to nga gitagaan og worship, absolute worship makigsuonan ang Santissima Trinidad. Okay? Salamat kayo no sa pangutungatan. So naa di sa Bible naa ba diha ang paghatag og word sa mga ribulto atong gi-mention ganina. Numbers o yun man sa Ezekiel 41:17-19 nga ang templo sa Ginoo daghan kay diha mga respectful nga mga statues o mga images o kini ilang giisip nga balaan because it represents their faith sa unang panahon. Ezekiel 41:17-19. Salamat kayo anang pangutanan no sa atong batan-on no Michelle, salamat kayo. Basin na pala ang question. Okay, salamat kayo sa very comprehensive nga explanation sir. So napay pangutana diri, pare-pareha ra ang ilang thoughts, ilang pangutana ni Giselle Rose og ni Sharika. Ang ilang pangutana nganong about siya sa bunyag. So nganong kinahanglan man bunyagan ang tawo sa bata pa lang. So nganong kinahanglan man nga bunyagan sa bata pa lang, kay ang atong Ginoong Kristo dako naman siya gibunyagan. Mo man ang kasagaran no, dako naman atong Ginoong Kristo gibunyagan. So nganong gibunyagan man sa bata pa lang. Ang atong Ginoong Kristo no, nagpabunyag sa ni Juan. Si Juan doon na matawag na ito nga gi-revive niya or gi-promote, gi-popularize niya nga practice sa ilang mikvah. Kining ilang mikvah makigsuonan, nag-mention niya about sa mitzvah, no? Nga usa ka gitawag nila o purification rite. So mo nang doon ay pagbunyag nga human sila bisbisan og tubig, ububuan og tubig diha sa suba makigsuonan, they are renewed as a new person. Kaya nagrepent man sila ug ang ilang symbolism sa pagrepent motong bunyagan sila ni Juan ug pag human sa bunyag usan sila ka bagong tao. Na nga atong Ginoong Kristo lugar kay kuan man siya kining wala man siya sala pero naman siya solidarity with the sinners. Nakig-usa man siya sa mga makasala no, Isaiah chapter 53. Subutang nagpabunyag pud siya kang Juan, dako na siya. So katong bunyag ni Juan dili to siya sacrament. Kato mamatikdan nga diha sa Acts 19:1-6, ang gibunyagan sa bunyag ni Juan, gibunyagan og otro diha sa bunyag sa atong Ginoong Kristo. Og ang bunyag sa atong Ginoong Kristo makiigsuonan no, nindot kayo kay naman diha sa Matthew 28, baptize all nations. Sa maayong balita Biblia, bunyagi ang tanang katawhan, bunyagan makiigsuonan og tudloi sila no. Okay, so na diha ang makita nato. So karon ang mga early Christian lugars nga mga apostles, ang mga converts nga mga dagko mo ilang bunyagan kay mo tin explainan. Apan dili lang sila no. Acts chapter 2 verse 38-39. Pag hinulsol kamo sa inyong mga sala o pabunyag kamo, apan dili lang kay kamo apil ang ilang mga anak. So kining word nga anak lugar no, diha sa sa New Testament sa Acts of the Apostles, ang gigamit ana sa Greek nga term is teknoes. Kunya kining teknoes makigsuonan ang direct or gitawag og fidelity to the text nga translation sa gitawag og teknoes mao ang infant. So dili lang kay ang mga dagko ang bunyagan, apil ang mga infants di ay no. Apil ang mga infants. So dabi kini mga infants kay mga bata pa man eh. Wala pa man sila kabalo no, bato pa wala pa mga buot kay siyempre mga masuso pa man. 1 Corinthians 1:16 ang mo represent sa ila mao ang ilang ginikanan. So muna nga ang si Lydia atong gwardiya, sila ang naka-receive sa preaching sa mga apostles. Apan ang gibunyagan sa ila Michelle no, ang ilang ang mga tibuok panimalay mo gibunyagan. So imagine ang papa ra ang naminaw sa preaching but ang entire household ang gibunyagan tungod kay ang papa iyang gi-represent ang faith sa iyang family. So muna nga karon po diri sa atong bunyag sa Katoliko, ang ginikanan mo'y maminaw sa
pagsangyaw unya ang ginikanan dayon maoy mo represent no maoy mo represent makigsuonan sa gitawag nato nga pagtuo sa ilang mga anak. Sumuna nga dunay pagbunyag sa mga bata no sa Katoliko, bunyagan sila bisag bata pa kay mo ni St. Augustine nga ang sanctifying grace nga ilang ma-receive, ang grasya mo enlighten sa ila para makasabot sila sa mga sagrado nga pagtulunan sa simbahan. Okay? So salamat kay sa pangutana no. O I believe nani pinay follow up pohon so basin pohon sila maka follow up sila mga kaigsuonan. So napay kuan Ma'am Vima no basig napay kuan kining gitawag nato nga questions nga napa din ha. Salamat kay sa inyo sa nindot king explanation gyud masabtan gyud kaayo. So naapa po yung mga pangutana diri nagkuan siya alias na siya JBS yung pangalan daw dayon almost na sila same og thought sa question aning isa nga lay sila. Ang pangutana is sala ba ang dili gasimba og Domingo pero ga-pray pag matulog na? Ang isa dayon unsa imong advice sa tao nga gusto mo simba every Sunday pero dili niya buhat kay always busy and dugay og mata. Okay, always busy og dugay og mata no ana gini mga batan-on labi na mga edad nga ni agoy dugay gini magmata no. Actually ang atong catechism nagtudlo nga kung dili ta makasimba og Domingo dako gid sa nga sala. Di lang sa small nga sala dako gyud. Tungod kay ang ato magong Ginoong Kristo ang nanawag ang gusto nga mo mo kikita ka sa iya sa gitawag nato nga Domingo. Mo nang the Resurrection Sunday, the next Sunday nakig-meet up siya sa mga apostles. Sa to pa kini magong liturgy nato sa misa, usan ni ka activity nga gihimos atong Ginoong Kristo no siya gid naghimo ni sa Last Supper og iya tang gitawag nga makig-uban sa iya. Ang Dios na ang nagtawag sa ato. Unya atong gibalibaran. Okay? So muna igsuon pinalangga makasala gyud kita kung dili ta mosimba og Domingo. Unya ang Ginoo magud ang iyang kaluwasan dili individual nga okay magpray lang ta in our own. Okay ka na mag-pray in our own, but doon na gid tay community prayer kay ang kaluwasan is tinabangay. Ang tinabangay portion makita ng Bible kung Ginoo gusto sa individual wala siya nang gitag apostles. Puna sa mga apostles kay gusto niya nga community ta tinabangay ta. Muna nga ang ato pong Santos nga misa diha sa Domingo mao ni panahon nga magkahiusat ang tanan, tinabangay ta, we pray with one another no, o makigtagbo ta sa atong Ginoo nga mo'y nagtawag sa ato. Kay kung inguna na lugar murag kung nakig-date wa tungahi no, so inguna na ang nahitabo. Apan doon na exemption. Ang exemption ani kung doon na kay sakit, exempted ka sa pagtambong sa misa. Pwede kang maminaw sa radyo, sa Marian Radio or sa uban pa nga mga live nga misa, doon na kay spiritual communion himuon. Unya, ikaduha kung nagbantay kag bata, exempted ang nagbantay sa bata, no? Amo nang gi-mention sa atong catechism. O kung doon na kay trabaho nga dili gid pwede biyaan, sabi na doktor ka or pilot ka no naglupad na Sunday na, then doon na kay exemption ng absolute. Pero kung na lang kay kagawasan, doon na lang kay freedom, mo simba gid tay igsuon sa Domingo. And sometimes ang Ginoo mo tawag sa ato, ang time nga iyang gapangayon katuging importante, most precious nga time. Gusto sa atong Ginoong ato ng isakripisyo para sa iya. Nayo sa kaobispo niyon siya nga dili nato ihatag sa Ginoo kato daw mga time nga buwarte lang himuon. So Lord, hindi akong time ragwa na mo kailan himuon imo na dayon. But kato most precious time nate importante kay nga gabuhaton. But atong gisalikway because we love the Lord. Yung no, if you love the person, busy kayo imo tong gabiyaan tungod kay makig-uban ta sa Ginoo. Apan sa Domingo, ang Ginoo atong biyaan, isakripisyo nato ang tanan. Ang Ginoo atong duulan di ito si biyaan makigsunan. Muna siya ang esensya sa Domingo. Anyway, Ma'am Michelle, wala na kita lain nga panahon, no? Imo na lang panimbaya o greetings sa ato mga viewers o mga estudyante nga naghimo sa mga pangutana. Okay. No, so once again, daghang kayong salamat sa mga naminaw o unta nga naningwa mi nga namoy natun-an, especially sa akong mga estudyante nga curious pod kaayo. Kining ilang mga pangutana diri basin sunod na pod ni nga Miyerkules, kung
Oo. 7 p.m. to 8 p.m. gihapon. Kada Miyerkules sa gabi. So, ang uban ani nga pangutana didto na nako siya mapangutana sa mga sunod pa nga mga Miyerkules. So, daghang kayong salamat sir sa pagtubag sa mga pangutana nga kuan kayo, very comprehensive kayo nga pagkatubag, no? Tanan masabtan yun ang mga tubag sa maong mga pangutana. So, salamat kayo sa imong time, Sir Cleb. Okay, salamat po Ma'am Vima, no? Og ang atong mga questions uban next Wednesday atangi kay ato pa ng tubagon, no? Ang tanan nga mga questions makigsunan. So dahil ka salamat kang Ma'am Vina Michelle all the way from Lagindingan o sa ngalan sa atong kauban sa Pikas Lawak, no? Si Brother Arsenio Hamisola o ingon mo usab kang Brother Lorenzo Luzon, Father Juliano Riteques, Father Derjan Favorada o kang Father Roy Robert Paho makikisuan, Father Robert Roy Paho o kang Archbishop Jose Cabantan. Kini lang si Brad Clive Kalimutan mingon daghang salamat og mayong gabi kanatong tanan. Inyong nabati ang programang giumol pagpalawom sa pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon, Sula Verbum Dei, ang pulong sa Dios lamang. Dinhi lang sa 91.9 FM, Marian Radio. Berhen Sakuta Radio Station Incorporated sa Arkidiosiso sa Cagayan de Oro. Daghang salamat. Ang Marian Radio 91.9 FM Nagasibya live gikan sa